Buwan na lang kapin og Pasko na gayud, mga kapuso. Aduna na bamboy mga Christmas decorations alang sa inyong mga panimay. Dili kamo angay mabalaka, mga kapuso. Tungod kay ani kami mga sugyot pinaagi niining report. Dinhi sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo, nagpasad na ang mga baratong baligya nga mga Christmas decorations. Suwak kini alang sa mga wala pa nakapalit og mga decorations alang sa ilang mga panimay. Aduna sila Christmas tree nga tag 38 pesos hangtod na sa 1,399 pesos. Depende sa gidakon o kolor nga imong ganahan. Aduna usab sila'y dayan-dayan nga swak ibutang sa ibabaw nga bahin sa inyong panimay nga tag 299 hangtod na sa 499 pesos. Aduna usab sila'y bitay-bitay nga Santa Claus nga tag 350 pesos. Og Santa Claus display nga tag 2,599 pesos. Aduna usab sila'y klase-klase og nagkalain-laing kolor nga mga garlands nga tag 15 pesos. Mga Christmas balls nga adunay lain-laing gidakon. Ang small tag 16 ngadto sa 25 pesos. Tag 26 ngadto sa 38 pesos ang medium size ug ang large size tag 32 ngadto sa 99 pesos. Depende kini sa mga disenyo. Aduna usab sila'y mga pangdayan-dayan sa inyong Christmas trees nga tag 22 pesos ngadto na sa 30 pesos. Matud sa tindera, himalita na ang ilang mga Christmas decorations tungod usab kay nagkaduol na ang Pasko ug barato usab dinhi. Daghan kay namalit dinhi kay tungod kay barato ra ang mga baligya. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.